Hi guys, good morning. Sadyo ko karon og hatod sa module guys. Karon sadyo ko makauli. Sadyo ko hatod ya. Kuha pag ko. Wala sir. Ako'y kinaunhan sir. Oo. First honor gadzag ko ron. Abrang sir jang room. Mazon sir kay wa pa alas 8 na ana. Ayaw dito guys. Isang gani. Lain adlaw. Very good Jenny sir. Ay ban nga lunes ra kayo. Bisa ko sa naglawa. Kadyo jud sir no. Malit ako mabsin na lang gyud ko kay ubo may hali disiplinan ba na. Maud jud. Nakitaan kas mga ngayanan. Ara sir. Sana ako ito pirmahan. Kuha na nag-module ni Gail guys. Ya. Nahatid na dyan. Kuha na po kong bago. Sa grade 2 na naman kakinkin. Grade 3 di ay. Pag grade 3 na kuha pa mas mamransis. Abot. Guys, nangadlawin ako nga rin eskulahan. Taon do. Mas 8 na ang panhapit. Sir. Madam. Ayaw dam. Paman abri grade 3 nung karadyo rin nung. Ha? Abot pa ko kuan grade 3 nga kuan maestra guys. Grade 3 teacher wa pa nga bre. Grade 6 sa may ara sa duha sa senior sa 80. Hello guys, di anak ko sabay guys, uli na ko. O di anak ko ni abot na ko dali sabay. Okay. Naman ako kuwas module. Kaya nakuha na nagilang bagong module nilang kinkin ug ni Kuya Gain. Wa ko ka videos pagkuhas kang kinkin kay na. Dali-dali ko. Langan ako dapat sa eskwelahan dapat habal-habal aw dapat motor naghuwat na ho. Ikag kuskuan na driver na pa isang biyahe. Dali ka tayo ko hatid na ho. Ano mo? Naghilak ka? Naghilak ko na siya. Kisa may nag-away si? Si? Kisa nag-away ni mo baby? Kuya kinkin. Ano tumbong guys kay na giaway ko na sa isang kuya. Dalikat man taon ko nga to eskwelahan harang gibilin sila. No. Kumpra po ko gamay na ring pastilahan kay wanay sud. Mama. Padaw mi datos ko anon guys. Datos kanang kubasaan. Na may hang sinabuag datos una baw nga may bunga to daghan na may nang Kabasaan na kadto kabaw. Harang giilad si Kinkin hanggang nag-uban mis kabaw. Manuli ra din dito kutanhon. Guys, padong mi dagto ron. Dili na maguwang na ba? Guwang na ba to hang gili-lidas nga gi dabong pa man to kaadso. Madula man makawala uy mi dagto kas Bayo taka. Kudo iyo. Ay guys, paliliin mo. Nawa, labam ma. Nawa. Makatigbas gud kus nagkuha. Are pistot. Uy, okay. Udi ara. Di ara guys, uy, aksyonan gani day niglubag. Stilan. Na guys da. So, naana sa mangita patanglain na sunog na apay daghan. Daghan lagig na apod. Problema na ni haas tang makit anan ning barok. Ha? Ya, bayot na. Udah may daghang chicken. Ang anak. Ginoo ko. Nabunga. Ay, halan. Napatay nag-atang kuan darikin. Pagkuha na dito ka. Daganan nas tubig agatang rambutan dari. Kuasa dali. Tambakan na dari sagbot. Dali na. Kabuang ni. Para sa kabikahan yung luan dari. Dako na rabog atang rambutan. Oh! Tagjes! Kakak nagamang rambutan guys ya. Kuanan sa kapuno tulo. Ya, tulo. Guys, agagianan sa among kuan tubig. Huy, kuya, look na sinday. Da. Agang rambutan dadto na agian nas tubig. Kaning dagan nam day ngari. Dali na kin tambakan day datuguan. Tambakan usag bet. Uy. Hayda. Dari
Paugasin rin kuya Ribe. Paugas na Ribe kaya takub na dari di ah. Takub. Ano nang gitakuban? Ma. Paugasin na niya kay grabe buling nga gatang kuan mitir. Uri pilit taghan sa nilas kabuang. Piniin. Di siya matamba ka tubig. Saan pa kuan ang tama pa naman ilig sagbak. Atangi, ma. Agasin ang tubig di ayabe. Kabuang. Pagasi ko ng tubig, Dana. Kuan ay lasyurari. Wa. Hugasi pa nang kanay nada ng likod ni Reben niya, hugasi. Ano? Pala na tubig. Kajuk ini jangan motor ni kajuk guna sisi kerang. Tadi na bubli jangan mana. Kaya ka na. Sa lasyuan guys kaya rambutan na. Ride, kuan man to, Ghost Rider. Kana kakin. Pakita na ko lang to, Mark. Balik-balik to, Ghost Rider man to. Sure pa pa ng Ghost Rider, Mark. Tikwen eh. Gasi jag ko. Wala ginanahin luwan at tikwen eh. Nuan ka naman tayo nagharambutan na lumog ka tubig. Kasi video mo ka. Kaya ko na, ano dito ka eh. Ano, di. Dali. Ay pala na putin. Magkangkuan. Pala ba pala? Ma, nana ma. Sabira. Kung anong meron din mo kuan ang dari. Imo ni karater. Bene? Lasyuan na ni kay di tambakan na ni kay na ay anas tubig. Isig na tambakan diha kay na ay waris meter ang tubig malumos. Meter maguba. Brato ng marok meter. Dari buy. Ada boy linta gamay daratik tikwini. Tao na minta. Yan ay, konya, balaya. Wag, idang pa pa. Ha? Oh, dan naraka. Kinang meter ni, hao ka nang naipabong sa meter na na, be. Tingnan do. Iba, nagatumitir na rin. Madurabado nag tagatosra na. Inuan na hinlo, kayo mo na yung itabon. Lasyo ko na rin. Inuan na rin guys, kaya na. Ini sa gamitin ito. Kaya sabay na ipala na niya, panghuam sa iyakaw. Tita Lucy. Anong dari kayo na, na naman dahil tubig ng rambutan. Patay na na. Patay din na, di maanan kay amakan man. Mura makan magduwa ati ko ini. Magduwa glapok ba? Danara kakyang ha. At pagi jong kami kay nito ti Queen eh. Jong kay nito. Tu ah. Di na. No, di na. Kasi mo pili taglinta darate ko ini ha. Ha? Ano ni mo? Hoy, kamokit! Tanaw nag-tiktok siya ti Queenie. Sadyaw ka? Adto ka pikas kayo sadyaw.
Yan na ba yun? Padag sini na tikwin eh. Diri ba kanina? Balik sana. Dilibir. Ukoy ba? But. Na guys, sana nga tuon ako na. Lumbuling manday ko. Nasyuan ako na tulas yo na. Huwag ang rambutan na lumus. Sayang. Guys. Nga may nangita na ha. Mutong ako katiwas upuan. Ang pupuon na rin puan ha. Hi Mark. Muna magkang mangkin yan ako kat-kat. Isang kwa ang dami guys. Kahit mazo na naman sa alaw ujun. Para pang nabungag. Guwang. Naudun is guys para isang kamunggay. Oh, fights na. O guwang na ba ni? Grabe na gabi pa rin po. Guwang-guwang naman siguro ni guys. Sabi? Yeah. Guwang-guwang naman siguro ni. Na? Ang guwang na siguro. Mora dyan sa isa kabunga. Nari. So, na ning apupuon. Kaya yung maunahan ko dari. Na? Apupuon siya. Guys. Okay. Da. Ako'y malaw. Uy. Ha! Pispot kasi ka pangusig. Baru iban nila ba tamo kaag iro? Umutang kasigun. Guys. Umutang na siya. Magta ko dari basig na pailain. Naman. Ngita ko dari guys. May isa ra dyan kabuok. Bugtong. Bugtong himaya. Isang bunga. Apa nih tengah-tengahan kayak selang tegaan. Nah guys. Wala na siya. Kaya sa gulang kuan. Basa ako. Basa ka nang nai. Moy. Hoy, naan sa na ba mo? Kasi. Kani kaya tengah sa gulan ng kuan. Kanang naay. Umang sa gulan og. Sa asang karaon. Kamang binlad kay. Wala naman ni init-init na puti ka. Di na ka dumaitog. Pati kinit ni rin ito. Baga-agaban. Okay. Mana guys? Napong kagunay kuan buwad. Diyan na pud hanapan ning balik.